Okay, may mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, may mudto Philippines, may mudto world, may mudto Philippines. Aboy na may galapit sa 24 na gyud kini sa bulan sa Disyembre. Sos karong gabi mga higala sa ulugo na gyud nato ang Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Ayan no. So I hope nga andam-andam na mo din ha no. Kami diri sa Ayugon, mga usa ka bulan na po na akong inahuhag sa akong mga sakop nga mag-andam kita spiritually, financially, physically, aron nga mamahimo yung pinaka makahuluganon ang Pasko alang kanatong tanan. O gani katawanas pagod mo diri mga igala kay do na sa koy ginagming pakulo ba nga kanabang ang mga balayeng Katoliko nga andam gyud nga mag-andam gyud ba kanabang mag-andam gyud og para pod in taon ipaambit sa mga manay gunay ug uban pa magbutang ka og lantern nga yelo. Ay ano ato pa na claiming really ko sige dari mo diri sa balay mamurag it is a sign of an invitation sa atong mga igsoon. Unya matud palagi ang ako po mga banay gunay nga mga kauban ako sa bukid-bukid ako pala mag-iingon nga aron po magkasinabot kay nagbutang naman lamang gyud og kuan kanang yellow nga lantern ang mga kaigsuonan natong Katoliko pagbutang na pud lamang mo og magsulob na po lamang mo og yellow nga t-shirt. Ayan. Pakulo ug mahingala no magbutang magkalainan ba. Wala dili na ingon diskriminasyon kuan ba lang kana bitang parte ra pud in town pud sa ato ang kana bitang pakulo ginagmay although nga siguro misinterpreted pero deep in my heart wala gyud ko sanggol nga discrimination okay matud palagi ang Pasko para man sa tanan okay lala no padayon kita ari kita manghigala sa ato nga CBCP News balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Cardinal Tagle nung nagkanayon Christmas preparation is more than shopping. It is a heart ready for God. Ano mo nagisulti ni Cardinal Tagle? Cardinal Tagle said that Christmas preparation is more than shopping. It is heart ready for God. Santo pa, buti pasabot sa atong talahurong Cardinal nga kanang ato ang mga gihimo nga pagpangandam, mao kana ang paagi nato pagpakita nga bukas ang atong kasing-kasing alang sa Ginoo. Mo na meaning gano nga bukas ang atong kasing-kasing alang sa Ginoo. Unya matud palagi sa balita gikan sa Vatican, Sydney Archdiocese dedicates Christmas light for Bondi victims. Okay, mahinumduman mahigala nga atong December 14, 2025, duha ka terorista nga armado ang mirakrak sa usa ka grupo sa mga tao sa usa ka parke dito sa Bondi usang kini sa kalugar dito sa Australia nga matud pa nagtapok-tapok dito girakrakan unsang po mga terorista nga girakrakan mga higala ang kining gitawag na to grupo sa mga tao gani mga Kristohanon o gani 15 ka tawo ang ginaingong nakamsan sa kinabuhi kalakip na niini ang usa ka bata muna nga ang Diocese of Arts of Sydney, Australia sa pagdagkot gid nila sa ilang mga suga ila kini nga gipahinungod alang daantong mga nahimong biktima sa kining gitawag nato og pamusil patay sa ubay-ubay nga mga tao. Okay, no? Nahala no, ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day karon sigundiri sa ato ang listahan mao si Santa Adela or Saint Adele. Kini si Saint Adele usa kini siya kaanak babae or daughter of King Dagobert, no? King Dagobert nga sa ato pa usa kini siya ka prinsesa. Unya bisan pa sa iyahang pagka-prinsesa apan migahin gihalad gyud niya iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Nakahimo siya pagtukod og mga monasteryo ug siya mismo gigahin gyud niya iyang kinabuhi, devout life filled with goodness, work, and kining matod pa mahigala love to God. O sa ato pa kini si Santa Adela, prinsesa ni siya, no? Pero ang gisagop niya ang usa ka relihiyosong kinabuhi. Gani iyang gidedicate ang iyahang kinabuhi ngadto sa Dios ug mga matod pa mga maayong buhat
ug matud pa ang iyahang mga karism ngadto sa Ginoo. So mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa tuang mga buhat tunon. Abay no padayon ta ari na ta mga higala sa tuang catechism. Abay no mga higala kagahapon matud pa lagi atong gidiscuss no, atong gidiscuss ang nagkalain-lain nga pamaagi pag-transmit sa divine revelation ngadto sa mga tao no. Pinaagi sa ganito yung mga pamaagi, Holy Scriptures ug Sacred Tradition. Sa Holy Scriptures ang nagsulat ni ini mao ang mga evangelist pero under the guidance of the Holy Spirit no. Sa ato pa kining ang kuan gyud ang matud palagi ang Holy Scriptures gisulat pinaagi sa guidance of the Holy Spirit. So it should also be interpreted under the guidance of the Holy Spirit. Dili na mahimo nga pagsulat under the guidance of the Holy Spirit unya pag-interpret lahi na nga guidance ng imuha. Unya matud palagi ang sacred tradition mao gihapon under the guidance of the Holy Spirit but should also be interpreted by the magisterium. Nga sa ato pa ang magisterium giila nato nga mao gyud na nagkuan kining gitawag nato may katungod sa pag-interpret sa Holy Spirit sa kining gitawag nato Holy Scriptures, Sacred Scriptures, of course with the guidance of the Holy Spirit. Ana no. Unya matud pa ang Sacred Tradition mao gihapon. Nakaron ari nita sa mga higala no, gitransmit sa Ginoo ang iyahang balaan nga revelasyon. So unsa man ang atoang kuan? Unsa man ang atong tubag ni ana? Matud pa man's response to God. What is the man's response to God? Of course, faith it should be personal, no? Nasa ato pa ang atong tubag sa kining pagpadayag sa atong Ginoong Hesus iyang kaugalingon diri kanato pinaagi sa apostolic tradition nga mao ang kining gitawag nato og Sacred Scriptures o Sacred Tradition. Personal, I believe in God. Ano sa ato pa kinahanglan nga ang atong pagtubag should be personal. I believe no sa ato pa obedience to God and also kining gitawag nato og communitarian. We believe in God no sa ato pa muna siya no. So again kung maghisgot man kita og kining ang tubag sa tao ngadto sa Dios sa iyahang pagpadayag kanato unsa ganito atong tubag sa pagpadayag sa Dios ngari kanato faith ang pagtuo nga ato ang pagapuy-an no pagapuy-an. Of course kung maghisgot na gani kita og pagtuo is matud palagi ang pagtuo nga atong gidawat o gipuy-an usa kini ka grasya lang kanato. Ana no? Asa ato pa kay nakadawat man lagi kita og mga pagtulunan gikan sa Dios pinaagi sa Sacred Scriptures, pinaagi sa Sacred Tradition ato kining dawaton personalmente sa atong kinabuhi. First that is no? Nga sa ato pa kinahanglan di ay nga mismo sa imong kasing-kasing dili lang kay kanang sa simbahan lang kung dili mismo gyud diha sa imong kasing-kasing kay imong yung nga mutuog yung ka sa mga gipadayag sa Ginoo. Muna nga nahimo ang gipadayag sa Ginoo nga usa ka grasya, grace. Na number 1 and number 2, it should always be a faith that has something to do with human act. Dili lang kay matud palagi ang kanang ang atong faith igo ra pod diha ra pod sa tong hunahuna. Kinahanglan nga kinakadawat man kita sa mga mensahe sa Ginoo unya mituo man lagi kita ato yung ipakita sa buhat no di ba no ato yung ipakita sa buhat and of course ang atong pagtuo kinahanglan nga ato pong lakipan ug paningkamot nga ato kining masabtan kay di mamahimo man unya nga blind obedience. Ginamit ang ato ang mga nagkalain-lain nga mga tools for understanding no science pwede natong magamit no sa pag-understand sa atong pagtuo no science ang ato apong katungod freedom and of course ang ato ang perseverance ana no. So unsa ganito atong topic karon
no, ang man's response to the divine revelation. Unsa to ang man's response to divine revelation? Ang pagtuo, faith. Wala, no? I believe. And of course, we believe. Dili lang kay ikaw ra pong usa, kung dili sa gusto ni Kristo nakitag yung tanan magkahiusa diha sa usa ka pagtuo. Muna nga one God, one people, one faith. Ano muna nga kita sa Katolikong simbahan, inana gyud ta. Usa ka Dios, usa ka katawhan, usa ka pagtuo. Ang uban nga mga pagtulunan, asagdira na sila, no? Wala na tayo problema ana nila. Wala medyo na sila nagkahiusa. Pero kita, isip Katoliko, nagkahiusa kita. Kaya may gusto ni Kristo nga, I believe and then we believe. Ato pagikan sa personal nga pagtuo, ato pud kining gi-extend ngadto sa kanang mituo kitang tanan. Okay, klaro? So wala, no, alang gamay tang istorya mahigala, no, kini bitawng pagtuo nga nagkahiusa ba, no? Kami diri sa Ayungon, doon nami kana bitawng kamot gyud mi nga amo gyud nga kuan kanang mapalambo gyud ang DEC diri sa amo. Okay, mao malagi na banner program sa diocese. Pero nakita nako mahigala nga kanang ang pagpalambo sa kining pagtuo sa tao kay murag matawag naman nato kana o kana bitang sa BEC ba, ang pinaka-challenge gyud mga higala nga ato nga pinaka-challenge aron gyud nga musagop ang mga tao niini, mao gyud kining gitawag nato I believe. Kini bang personal gyud nga pagdawat sa pagtuo. Kay matud palagi unsaon man nato paghulma og mga community gikan sa mga tao nga kulang sa pagtuo. Wala nga ang pinaka-challenge gyud mga higala aron gyud nga mapuy-an gyud sa mga tao ang ilahang pagtuo, mao gyud ang pinamlatog kanang i-strengthen gyud nato ang evangelization. Okay, kasilinganan man lagi, no? Kasilinganan man lagi ning BEC. Unya kung sa imong mga kasilinganan ikaw rang usa maoy medyo seryoso sa imong pagtuo, mura og kuan gyud kanang maglisod gyud ka kay ang BEC good mga higala communitarian man gud ni, no? Muna ang uban mapugos nga dili na lamang kasilinganan, no? Panalitan ang imong kauban sa imong community usa pa ka kilometro gikan sa imong balay. So dili matawag gyud atong kasilinganan, pero muna nakalisod din ha. No, muna nakalisod din ha kay magsugod man gyud sa I believe. No, muna diri sa atong catechism, no, nga I believe. Kato pa before na nga mahimong we believe, moagi pa gyud na sa I believe. Ang problema unsaon man nato pag we believe nga wa man gani pa I believe. Klaro, no? So, it is a challenge for us, kaming mga pastors, no? Kaming mga, kaya ang tawag sa Amerikana mo, pastors man mi, no? Pastors, kaya ka na bitang magbalantay sa mga karnero. Muna'y usag yun sa mga kikinahanglan yun nga among paningkamutan. Kapag himo sa I believe, muna nga pagkalisuda, no? Ako lang mahigala muna ginako kinibitang paghulma o BEC, pero pastilan gyud og sa sinultuhan pa na ni obispo hunit yung kaayo mga higala, because in the first place before we go to we believe moagi man gud og I believe. Bitaw na ano muna sa catechism of the Catholic Church nga what is the response of God of man to divine revelation? First is faith, and of course when it comes to faith, I believe gyud na. Dayon paghuman we believe yun na nya kay maglisod pa maganit na pagpasulod sa I believe muna nga it is a challenge yun. Muna nga sa ako ang pamaagi diri mga higala kining pagkuan ba kining pagpapurma gyud sa BEC, kini laging pagtuo mo yung maglisod tang higala ning sa we believe, ipaagi na lang po nako sa pagtinabangay, baso na lang, no, og pinaagi sa pagtinabangay sa kalipay o sa kasakit, masabtan yun sa mga tao nga kinahanglan yun nga mahiusa kitang tanan, isip usa ka katawhan, usa ka Dios ug usa ka pagtuo. Ana, no? So wala, no? So sa di by the way mahigala 24 naman ron, no, iampo po ninyo ha kay hapit na baya amo ang kuan, hapit na baya ang amo ang kining reshuffling, no? Gani ang ako mga kauban murag namutos-putos na namutos-putos na ginahinay kay dili baya madali ning pagpamutos.
Mo lagi na no, ako mga libro hinay-hinaya na nako og kanang pangsulod sa pangsulod sa mga kinibitang mga plastic mga sudlanan aron po nga dali ra kaayo na no. Ang mga libro tanan nga mga gamit aron nga pag-abot sa panahon nga mo backwit na magikan sa among tagsa-tagsa ka mga assignments, mas dali na lang. Pero sa ako dire sa akong bahin, ako abot og sa dagay ug unsa dagway poy kuan kanang batiod sa magsulod nako kay naa man ko project nga murag di gyud nako mahuman. Naa ko projects nga dili mahuman kay hangtod karon nagtukod-tukod pa mo ko diri sa ayungon may gala. As of now, ang akong target karon nga magtukod kog mga kapilyang katong mga nagkalisod na unya katupong mga lugar nga walay daycare nga Katoliko, ako pong gipaningkamutan nga mabutangan. May nalamang no nga ang mga bata nato imbis nga daycare sa gobyerno, doon na po tayo daycare ng Katoliko aron ang mga bata nato sa linghod nga pangidaron makadungog-dungog na kabahing pang Ginoo. Ana no. Mura po niya akong damgo nga amo tong sa bation dagay sa akong mapulin nako nga kanang mura magdaghan pa kay isang tiwasunon ana no. Maghampo ra pud ta higala nga ang akong kauban pud dili makalitan. No kay mga tiwasunon magini sa mga daycare nga daan baligon daghana sa mga simbahan kapilya na apod kay manang nga ako ra pod nga magampo ra pud jud ko patabang ko ninyo kampo nga ang mupulin nako mukuan ra jud pod mopadayon sa mga kay dili ba sayon mahigala ako okay ra man ko mahigala kay kabahin sa construction doon naman pinabalaan na nagamay kay kining construction pero ang magpuli unya nako dili kay wala pa og sa ato pa na wala pa know-how kabahin sa construction medyo maglisod gyud no pero dili lang gyud ta mahadlok alang kanako kay naman gyud sa kuan pa na under the guidance of the Holy Spirit mahimo ra gyud gihapon. Okay? At inilansak na kutob ha, ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab. Manabilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ang hanggang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.